Mga kasama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla Reganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bag-ong bayani. Padayon ta karon isuatampo nga gipadagikan sa atong suking di paminaw nga nagpatawag sa ngan nga Edwin. Nanawag ko sa akong asawa sa Pinas, apan ang nakatupag mao nga among anak kay kuno busy ang iyang mama sa panumbay sa silingan. Nalipay na lang sa ko sa maayong kalambuan sa batasan Inday Joven. Pero mas nahasol ko sa taras nga gipakita sa akong asawa nga nasamot og pagbadlong nga layo na ko nila. Samtang sa project, natingami si Agaw Fidel nga kami ramang duha ang giduol ni Sir Khalil ni atong tungurasad na ibong May ug ganong si Tuto wa ni tambong sa trabaho. Hangtod nga nibuto ang isyu sa iyang kalikayon pagkahanaw. Way usang nasayod bisan sa among foreman. Nag-imbestigar na ang mga tinugyanan sa balaod sa Qatar bahin sa maong insidente. Apan sa hilom, kami si Gaw Fidel dunanay kitutahan si Sir Khalil. Usa ka adlaw ni ana, nakulbaan ko sa giplano ni Gaw Fidel. Una-una ataw na imong pamilya dito sa ato, Gaw. Nilaom og nagsalig sila nimo. Mo kaniti man Maniit raman ko, Gaw. Gusto ko magkakuha og ebidensya. Palihog lang taon, Gaw Fidel. Palihog lang taon. Gaw Edwin. Una-una abay agad taon nga sa makadaghan. Una ka muhi mo, anak, Gaw. May mo matang mutabang pero salain nga paagi. Uy, break time na. Tata na, mga nalutas kantin, Gaw. Mga unta kay gutom na. Uhaw pa yung kayo. Tana. Unsa gi kay misteryo nga gitago anang Sir Khalil. Unsa gi ka, Gaw. Pagsige gunahon na, Gaw. Tara sa kantin, kay mga haon na ta. Gutom na. Bisan sa pagpangaon, nagunaw na agyapon ka ng bahina. Nagduda gyud ko na kriminal ka na si Sir Khalil. Gaw Fidel. Gusto ko masulbad na ganing kasuha, Gaw. Kaya ko, naagyo ko ni sabdan sa pagkatao anang atong site supervisor ni Arabo. So, buti mo ipasabot ng pagkasultihan ni mo, Gaw. Sultihan tika, pero unya na dito sa barracks, Gaw. Saan na magatos ka, Fidel? Huwag man din sa mong area. Huwag ka tumuligkot ka sa iyang giplano ganiya. Kinukwenta na. Dagkara ba siyang kipanulti ganiya nga huwag na ko isabti. Nagtuman ko tingali siya sa iyang gusto na. Gaw. Edwin. Gaw. Ay, pastilan abinakog. Asa na kapadungaw? Gaw. Nilipot ko kadiyot sa luyo. Naa na may gibutang dito nga pahibaw. Restricted area.
Tuig ka pinang nakalabay. Apan, pabilin gada kong misteryo ang kalit nga paghanaw ni Tuto. Nga ano yung ka to? Unsa yung ka itong hitabo, abos? Oh, husto dito. May balita ko ninyong kalambuan bahin sa atong kababayan o kauban sa trabaho nga kalit lang nahanaw. Usay buto may pasabot, boss. Ay, nag-viral karon sa social media ang usa ka tawo nga labihan ng hugawa og nanguy ko na lang sa basurahan og salin-salin nga mga pagkaon gikan sa mga food chains. O unsay kalabutan anak sa nahanaw nga si Tuto, boss? Si Tuto ang maong tao. Pero unsa man pagkaon sa boss? Unsa pagkaon sa? Unsa Ganang pagkaon naingon maghana na ang atong kababayan nga wa man lang ganita mahibaw. Oh, bitaw boss. Posible ko nung nalisuan sa mayong pangisip tungod sa gidadaan ining depresyon. Wa gyud may makasabot ug ngano, Priscilla. Tuig kapin man gud ang nilapay human sa kalit na pagkahanaw ni Tuto. Ug unya kalit lang nga nag-viral ni sa social media isip usa sa mga homeless migrants nga may diferensya sa pangisip. Bulingit na kuno ni ug naglibot suroy sa kadalanan sa siyudad sa Doha, Qatar. Tuod man, nasaksihan gyud namo ni Cal Fidel kauban sa among foreman ang makaluluoy nga kahimtang ni Tuto. Kaluin ni Toto. Wa na gani siya makailan na to. In taon sa ba? Nihugo ang taon siya maayo. Halos din na mainan kay kada kong tao niya sa una. Gidadalang gid ay tingali to niya. Ang depresyon ka. O giluom lang niya ang iyang sobrang pamingaw sa iyang pamilya sa Pinas. Gaw, nakasaata sa atong paguna-una o dautan batok ni Sir Khalil. Nasayip ta sa itong gituhuan ka. Ako gyud kay nagtuog gyud kong usa siya ka kriminal. Masaylo lang ang tatas Ginoo sa itong sayip nga pagduda niya ka. The Filipino co-worker Toto is confined in mental health facility here in Doha, Qatar, before his repatriation. Maybe after 3 or 4 months, he will be repatriated to your country. Hello, Dwayne. No, sa naman taon ka dayo eh. Puti ako ni Mugnaong. Sobra na sa taon ka mong pagpangarti na day. Hilom diha, Dwayne. Uy, ikaw no? Mauri gingon ko ni mo pasuya sa mga suyaon, Dwayne. Unsa? O niya, Daesil, nasuya yung kahangin mo mga gipasuya. Unsa magid ka, Dwayne? Ganong pirmi magid ko ni mo supak-supakon? Tanawar ko na imong dagway oh. Na puti nga, nagping-pink ang imuhang naong. Pero ang imong liog, ug ang abaga nga rin sa paingon nagbukton, pero tigyot ang laguma. Hilom diha, oy. Kara, kag maayo, Dwayne, ha? Anay lang og kasuko. Ang ako ba nga maaware pug ka kay tingali niya og sa hilom nagkatawan hinon ng mga tao nga gusto nimo pasiyaon. Ay, bisit man ka? May pagwa ka ni kontak. Di paunta ko rin sa puton.
mo nagsulting rin ako sa kong asawa gaw. Dagko ko kayo expenses ang mga asawa sa ihang luho nga mga pangartes kaw galingon. Ano ko ba? Go, Fidel. Ayaw lang ba yung galain, ha? Pero, hasta kong ganugnan sa kwarta nga, giusikan lang ni Aisel para sa iyang pagwapa. Ay, kabala ka, gaw. Magpasalamat pa manggani ko kay concern mo na ako. Parte ana. Gusto imong gibuhat nga wala mo patuyangi o pada sa aluti si Aisel. Kay unsaon naman lang kun mahumanta sa atong kontrata o mamauli ni Uneta. Siguro man gyud nga way tinigo ang imong asawa. Gusto ka, gaw. Mas may pa ang imong asawa kay nagkapundar naman og ginahinay gikan sa imong gipadaan niyang aluti. Ay, naguna-una taon sa mong kalisod maunang gigamit niya sa mayong paagi ang kwarta nga akong gipada. Kay matod palagi niya. Igo na kuno nga mga reglar siya aron di lusya nga tanawon kaysa mo gasto para pagwapa kaysa panahon niya kuno nga sa kalisod ang kagwapa dili mapuslan. Swerte ka nga nahipunta sa buutan nga asawa, ga Fidel. Niabot naman ang asawa ni atong Tuto Dines Qatar aron pagkuha in taon sa yambana nga wa na sa hustong panghuna-huna. Oh, mao ba day, boss? Mao ka na, Edwin. Mayo na lang gani kay wa magpasagad ang atong gobyerno sa Pilipinas aron makalarga nga ni ang asawa aron pag-asister siya ang bana pagpauli balik sa ato. Saludo ko sa tong gobyerno anang bahina, boss. Gihatagan yun nila og bili ang sama kang Tuto nga yano ug ultimo lang trabahante. Maka-proud ka na balita, boss. Makapadasig sa sama nato nga mga OFW. At least, ma-feel po nato nga naaday gobyerno nga nagatiman og nagtagad sa atong mga problema isip gikonsiderar nga mga bagong bayani sa atong nasod. Kamong duha mo ay gipatawag sa opisina. Ato alang ninyo kay nagpaabot sila si Sir Khalil o si Engineer Arab. Uy, ngano ka? Ngano magkano? Ito, no? O, sa may nga itong nahimugaw. Unsam ka? Parehas mi ni Agaw Fidel, nga naibong o gikulpaan kung nga nang gipatawag mi sa opisina. Mga kasama, atong sundan og maanglayng sumpay sa suwat tampo ni Edwin, dinining atong tulumanon, bagong bayani. Kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612 @yahoo.com.ph.
Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner Randy Tayat. Editor Lloyd Gabiana. Soundman Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Reganas sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.